guys, napunta niya tong vlogging. So ibutod ko wala pa kuan. So nabisi ko sa ako ang natawag na to nga private endeavor ba. So nabisi ko sa akong endeavor pod kay na ako'y ginahimo sa nakoy ginahimo, nakoy actually gahimo ko og balay. So gamay ra gud siya nga balay gud, medyo payag ra siya, payag. So dili siya product sa YouTube kay as of the moment wala ko'y followers, di ba? So ang pong ko'y trabaho, so mo to nakakuha ko og loan gamay and yeah, balay ko. And hopefully pag makabalay ko, maka-vlog unta ako sa progress or sa akong ginahimo sa balay is unta ma-plaster to na ako ang balay. So as usual, so na ako'y kasi nyo ako ang ginagamit, kung ginagamit is Fix Professional. Fix Professional. So Fix Professional, muna yung ginagamit niya Credo, para siya bench, under na sa bench, di ba? So ayos ka siya. So sahay namin ako siya, pero mubo siya. So dili kayo kinanglan. Pagtas akong buhok, ginagamitan ako ani para ma-maintain ako kung sa daw forma nga din ako manamin. So ayos kaya po. Same as usual ya punta natay 11 minutes nga ginahimo nga video. So karon ako duway ko naka-upload tungod sa ginahimo nako is kahimo kog balay. Same din dagan ko gina-process. So by nana ningon pud akong wife nga focus lang sa isa. If maghimo mo kog video pod dali ra man siya, pero gakwan ba hinuna o ako gawon na magyapon ka, di ba? So para dili ko malibog man akong ginahimo nga magkuan ko yun sa ko videos. So kana ako ang background music diha is sa ako anang bata para makatulog mo yung favorite na kanta. So kung siya man siguro na by TJ Monterde. So ayos gyapon. For now atong topic is about ni siya sa ako mismo personal nga experience is yun sa ako pag mature or also transition sa ako ang maturity. Dili siya applicable sa tanan. Amgoy uban nga dugay siya nag-mature. Is ako man gud nga klase sa tao is di ko mabuhi kung walay challenge. So mao na siya ako ang paradigm sa ako ang maturity. So kat pabata ko is challenge na daan is di misapian. So nata sa poverty stage. Ang papa sa una is driver o 10-wheeler truck, then welder. At the same time napoy panahon kargador siya, napoy panahon driver siya og traktor, if familiar mo. Farming so bali-bali lang kung papa, which is challenge kayo pud sa amo di ka na mo ma-feel ato nga time is gakahatag man nila nga mong needs. Syempre bata pa ba ka, nagsugod ko mature sa ako lang is nagsugod ko mature base sa ako is katong grade 3 ko dayon giignan sa ako ang teacher, ako ang mama nga ayaw hatagi og balon nga dako imong anak. Atong nga time is kung 1998. So grade 3 ko na siya sa mga 2000, 2001. Hindi ko sure sa nana. So grade 3 ko, gignan ako mama nga dito ko tagan og dako nga balon. So okay,
dili ko tagaan og dako nga balon sa akong mama. Gireduce ako mama by half akong balon. So at that time na-realize na ako nga ako ada yung balon bali G man to 10 pesos. Isa ko ang plite sa yaha is 4 piso raman ang plite. 4. So morning, afternoon, then pabalik afternoon, then kanda yun, afternoon out. So yun na. Ang nahitabo dahil na to is nari ko is 6 pesos na extra. So 6 pesos na akong extra is ako ditong gina-cater sa halain. Ginahatag na ko sa ubang tao. Ginatag na ko sa ubang tao, ano ba. So kato siya nga ginapanglibre na ko ana. So karon kato nga mga tao manglibre, dili na ko makalibre nila. So nagsugod ko baklay. So gabaklay ko buntag, gabaklay ko budto, then so napayapon ko 5 pesos. So yun na antod nga nagtigom ko. Eventually nag-appeal ko og Boy Scout of the Philippines, Boy Scout. So after din ato is nag-grow na din maturity, nag-grow na din yung interest. Is ganahan na din kag-adventure, then dito rin ako na-realize nga more on sa part good is dili ko bully. Ako ang ginabully, gamay makay ko na. So kita ko mga friends, atong nga time mamili na ko friends tungod ligay atong experience nga inana ba. So naman day kay friends kung na kay kwarta, kung wala kay kwarta wala kay friends. So bata pa tato pero na-realize na to nako atong nga time, and nabili na ako mga true friends nga wala ko yung kwarta. And hantod nga nag high school nga nag high school dayon is mas more nag mature na ko kay di na gid makater sa akong mama kay nanadin ko ibang hotpot ng eskwela. So di na makater sa akong mama nga balikan og increase pa ako ang balon, di ba? So nag-mature na pug ko kay ako ray masugog sa tubig, something na. So hugas plato, magulang man ko. Eldest ko. So basically ako tested by nature. I mean sa the North Face man ako. Pero kung dili po ko magulang, dili po ko mag-mature na nakadali, di ba? So something inana siya. Ako ang transition antod nga pag college is pitos na gyud. Nagko nagkaon. Murag gyapon ng kita. Dayon eskwela na. Siyempre akong mama ug papa is gina-try na gid nila pag-ayo with my relatives is gina-try nila pag-ayo na mahatagan mi og quality education. So naami sa private school, and yes, naami sa private school pero kami sa side sa struggling ba. Tuwa ka sa kung familiar mo sa ESC, di ko siya marag socio-economic or something na scholar ka, tagan ka og fund gikan sa gobyerno, something na ba. So pero naka sa private school, gamay lang tagan ka og mga something 75-50%. So gamay na lang bayad mo. So quality gyapon education. Antod nga diyan na dayon. Antod din karon is sa akong board exam, challenge yapon ko sa akong board exam. Pagkuha na ko pud sa kuang engineering po ko, so challenge gyapon na. Then pag board exam challenge. Then after pagpangita og trabaho, challenge na pod. Is gikan kog Mindanao nito kog Luzon, and without any relatives, kaila lang. And, so minana dayon. And karon nag-married. Married na ko. So nana ba. Di paningkamutan na tanan niya kung pwede is na-challenge something, a twist of challenge or with a sprinkle of challenge sa every decision nga akong ginahin mo. Muna siya. So I'm motivated by challenges. So para lang sa ako is may mga challenges ato pero the back of my head is after na nga challenge is dili pa na mao ang pinaka wala ko sa worst. So mo na siya akong realization. Para sa kuha is yes, pobre ko hantod karon engineer ko pero dili ko to the highest level akong sweldo, and na ako'y family.
So inana, di ba? So gahimo pa ko structure, and sa inana pa ka napako sa tawag na to nga starting point sa paghimo og pamilya. So mo na siya, and kinahanglan kita pud tanan is drive ta sa unsa atong ginahimo ug mao pud na yung magdala pud sa ato kung asa magaling ta padulong soon nga mahimo ta og mas mature ta, diba? So for that, ang ato ang ano na is pangitaa ang imong field, kung asa ka dapit ma-motivate, kung asa ka dapit ma-kick, and if dili na sa challenges, basin to ka sa happiness, basin to ka sa friends, to ka sa family. So matakabal, and for that is good luck para sa imo, and comment below kung unsa man galing. Thank you.